tanan nga manahan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuha ulo lalinon ang nagtuman sa tumanong ka ang tanak sugunya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya apit na hukman ang kalibutan na magpadasigon kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan karon nagbuhat siya dito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga manahan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuha ulo nalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuha ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuha ulo lalinon ang nagtuman kuha ulo lalinon ang Mga higala, kumusta og mayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ining nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gitunyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imuhang pulong nga diin hangtod ni ining mga takna sa gihapon mabati pa dinhis kahanginan ang pagpuga sa binhi sa kaluwasan. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw, hinaot pa nga ka-influensyahan sila sa Espiritu Santo, nga unta ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran, og sila imong pagkakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuohan ug among lauman nga madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong programa dinhi sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. Sir, maayong buntag kaninyo dinha sa radyo, no, kaganina ning buntag sa atong program nato na resebo nato na basa. So sorry gud kayo, no. So maayo sad nga gabi na lang sa nag-text og sa tanan nga naminaw. Okay, ato paning basahon. Okay, tinuod na duna sila'y teksto sir nga mapakita
sama ng gihisgutan buhat 27 ng Korinto 16:1 ug 2. To prove nga kunuhay ang Domingo mao'y igpapahulay, pero dako ang kataw-anan kay bisan gamay na lang sa ilang pagsabot wa gid intawon matumong ni anang ilang gigamit nga teksto. Klaro gyud kayo sir nga gilimbungan lagid sila sa yawa. Okay, salamat kayo. Well, niya patay basahon. Evening Brajon namati mi kada gabi. Wala man misipyat pagpamati good. Masipyat pay mamasol. Mamasol. Usahay dili pa kakuha. Kami pirmi gyud basta di alang mi sa basta ni alang mi sa balay. Gikan ni sa ato nga buot gid nga utod diha sa Victory. Sila si Brother Nunoy o si Sister Nini Solevio. Okay. Sir, pangutana ni. So, dili lang usata kay ni ay pangutana na nga ako nga natiksan kaganinang buntag. Ganinang buntag. Ako nga kuang magugko sige kog screens nagkanang scroll ko sa ako atong cellphone. Unya nakita nako kini nga pangutana maong ako siyang ako siyang gi-replyan kanana ang sa pag nga tubagon no ako siyang gitiksan ba nga tubagon ang kanini ang iyahang gitext. Okay, maayong gabi Bra John, Kuya Libby og sa tanan usab na minaw karon. Paki-greet ko Kuya. Ako bana si Wilfredo Disor og amo anak si John Ray. Dia na minaw gahapon mi. Kuya, salamat. God bless. Agi kanay kang Sister Pili Disor, no? Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Okay, salamat kayo sir sa inyong pagtubag sa amo pangutana. Ingon sad ang akong igagaw nga mausad baya nay atong pagdahom kanang tekstuha nga Domingo igpapahulay unya di man di ay sipyat lang tada. Okay. Mas maina nga tao kinini ang naay paghuna-huna nga nisipyat siya. Well, mga higala, si Bradley B sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message and cellphone. Mas maisad siguro Bradley B nga imong maliliuna diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita o nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Bradley B. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga listeners sa radio, atong tanan nga mga viewers sa Facebook, ato nga gina-welcome karong gabi na niya mga listener nato karon sa atong makigalaan nga nagamit og mga sound system. Salingan nila nagapamati karong gabi na. So kamong tanan gayud nga nagapamati sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kinasing-kasing manamo higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon ing usa ka oras ka tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo nga makapadangat nga rinamo ni Brother John og mga mensahe. Text lang mo sa mga number namo nga among gipahibalo kang Brother John to kin text na iya. Kini ako sab TM ni mga higala. Nga kanang kanunay namong gi-announce nga na ninyo. So makapadangat ng mga messages, mga importanteng mensahe, mga greetings, birthday greetings ba o uban pa nga importante o mga pangutana ba kahinoon. Ato na gina-welcome o niya at tangisab ni higala ang panahon sa pagtubag sa pangutana kay makaparticipate mo sa ato mga discussion. Text lang mo kung naamoy mga contribution, dugang huna-huna o naamoy mga follow-up question. So mahimo na nga inyong i-text nga rin namo ni Brother John. Pwede sag-arin ninyo ipagi sa comment section nato sa Facebook, no? Din nyo inyong mensahe aron ato na matagad mabasa nato na mga kahigalaan. Okay. Alang sa mga viewers nato sa Facebook, palihog sa gihapon mohangyo mi among i-share niyo palihog ang ato nga programa para nga daghan ang makakita, makapamati sa pulong sa Ginoo. Okay, dili ta magdugay ato na ning sugdan pagtagad, pagbasa ang
mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Aw kini si Sister Nuna Hani Monterde Punay, ang iyang mensahe, maayong gabi Kuya John, Kuya Livy og sa tanang listeners and viewers, amping mo kanunay, no? Okay, salamat kaayo Sister Honey. Yung siya ni, God bless you, nag-send siya heart o kamot nga nag-pray. Thank you so much, honey. Niapod si Sister Rose Otsia. Mayong gabi, Brad John o Brad Libby. So, good evening, Sister May gabi, Rose. Sister Rose, sa Ulanggo Island asawa ni Brother Bong Tumakay. Nasa Ulanggo Island O niya sad si Rufino Moreno. Gasend pod siya og mga heart og kamot nga nag-pray. Thank you kayo, Brother Rufino. Niapod si Dong Bob Rituya. Maayong gabi ninyo Dong John. May gabi dia dong. Og sa tanang viewers sa maong programa. I'm happy watching from Manga, Tuburan, Cebu. Salamat kayo Dong Bob. Sa imong pagpakiguban karong gabi na. Di lang kay karon. Gabi-gabi gyud. Way sipiat og sa kuan pa sa mga uban pang nanagtik sa malabay mga katuigan kining inyong programa, sir. Amo na gyud ning maintenance. Mo nang kada gabi Dong Bob mag-maintain gina siya og paminaw sa atong program. Thank you so much sa tanan nga nagsunod sa atong programa. Okay, niasad si Sister Lynn of Keria sa Isla sa Kinatarkan. Ang iyang mensahe, maayong gabi Kuya John o Kuya Libby o sa tanang naminaw. Amping mo kanunay Kuya, God bless. So God bless also Sister Lynn oban sa imong family. Anya niasad ato nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niining programa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo diha sa Saudi og sa imong family diri sa Bogos City. Okay, niasad si Sister Mylene Codira Batak. Niya gasend siya og tulo ka mga heart og kamot nga nagpray. So thank you kayo Sister Mylene Codira. Niasad si J. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia sa Gyapon nag-send siya og heart og mga kamot nga nagpray. So thank you kayo Sister J. Marie. Niapod si Winnie Fredo Sarsaliho. Brother Fredo, kumusta man karon? Murag mingaw na misi mo diri. Niya siya mensahe. Mayong gabi ninyo, duha, Brad John o Brad Libby. Mahing gabi, Brother Winifredo, dugay nagkita ta sa Tagasa Church pa niya. Mula adto wala kita makita until now. Ingon siya din nga nanood o namati ko sa inyong programa from Cavite, Philippines. Okay, good evening dia, Brother Fredo Sarsaliho. Maunay higala na to nga before pa ni Yolanda nagtuman na siya sa pulong si Ginoo kay sa iyang mapamatian iyang gisunod nga hangtod pag-abot sa tuig 2024 or nakaplaga niya ang kamatuoran. Na-locate na to siya o niya atong na sayran nga dugay ra di siya nagtuman sa balaod sa Ginoo. Ang kadungan-dungan ni mo, Brother Winifredo, namatay na yung taon, si Brother Johnny Alburo. Tinuod na. Niya, kadungan-dungan man ato ni niya og bautismo. Di man kaya ni sila nagdistansya. So, salamat Brother Winifredo nga hangtod karon. Naunatog jotay si Brother Johnny. Sunod dayon nasunod siya dungan-dungan halos ni sila. Kay nalokit dayon si Brother Fredo. Niya pod si Chel Notario Aragon. Ang gisend niya kamot nga nagpray og heart. So salamat kay Sister Chel. Niya ato ning dalikyatan pagtan-aw higala ang pikas nga screen tagdon tani ang
mga nag-send og heart og ang uban nag-send o nag-like sila. Okay, ato ning pangbasahon ari unatas mga nag-like dining ato nga programa. Atong nakita dinhi si Elpidia Puro, Tris Jamin Jaime, niapod si Noli Layon diniris Argawanon, niapod si Tumaylo Linad Uway, Rufino Moreno o Brother Ronilo Itang. Niarita sa mga nag-send og heart mga higala, ato nakita dinhi si Rolly R. Codira, Rose Otsia, si G. Merced, Jonel Yugo, niasad si Lynn Ofkeria, Morar Kim Egot Gomez, niapod si Maryphil Vargas, Edwin Notarte, Arthur Alito Francisco, Maylin Codira Batak, Chel Notario Aragon, niasad si Lilia Paradero Balgus, Jerry Villamor, Narcipi Pilayo Edoliverio, Jan Moses Rosalejos Puyot, Nunahani Monterde Punay, o Brother Neljon Bersero. So, as of this time, mauni ato mga nakita dinhi sa screen, mga higala. Okay, next. Ato lang unyang basahon kung na may mga musulod nga bagong mensahe, ato lang isalot-salot higala sa program. So ako na lang ibalik ang panahon kang Brother John aron sa pagtagad sa pangutana usab nga ato nga diskusyunan karon nga gabi. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta sa pangutana ni Brother Boboy. So Brother Boboy, salamat kaayo, no? Unya ang imo diri nga kuan maayong udto Brad. Doon ako karoy nabasa nga gipost sa social media nga dugay raman kuno nimbalik ang Ginoo dinhi sa kalibutan matud pa sa nagpost tinuod ni. Okay, sa laktod pagasulti ana Brother Boboy dili gina tinuod. Maingon sila nga dugay ra nibalik ang Ginoo. Dili gina tinuod nga dugay ra nibalik sa kalibutan. Ang usa magod sa nagpamatuod ini karon unsa ning grupo ha Brother Libby kanang sa Almighty God ba ni group nga say Church of the Almighty God. Church of the Almighty God. Kanang ingon nila nga kilat gikan sa sidakan makita adto sa kasadpan. Mauna ang kanang babae nga ilang Kristo. So dili man sa go admitter ani Brother Libby nga Kristo kay Kristo gani lalaki, babae man ni Krista gid siguro ni. Anya kini mahitungod ni ining imong nakita Brother Boboy nga gipost sa social media dili na tinuod, no? Pero hibaw gyud nga aduna lay duha ka butang nga atong madungog og mabati. Tinuod og dili tinuod, kamatuoran og dili kamatuoran. So kita dili ta mo kumpiyansa kay ang yawa nagalalang og daghang mga paagi nga aron ang tao malipat. Aron ang tao malipat. Pero kung ato gyud pamalandungon pag-ayo, kung gisusi nato ang balaang kasulatan, imposible nga malipat ta. Ngano man? Tanawa ra god ikaduhang Timoteo 3:15 ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. So dili gid ka malipat kung nagsusi ka sa bakalaang kasulatan kay ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. So ang imong basahon pagyud nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa kanang atong madungog ug mabati, duha lang na kabutang, nadunggan nimo ang bakak ug nadunggan nimo ang tinuod. About ni ining gipamatuod nimong nakita diha sa social media nga ang Ginoo dugay rang nibalik, bakak na dili na tinuod. Pero angay ninyong mahibaluan
nga ang bakak dili ra na layo sa tinuod. Ha? Sama ra gud sa kwarta nga fake. Oh, tan-awa ra gud ang kwartang fake dili ba di man gyud layo sa kwarta nga tinuod. Mao na hinungdan nga daghan sa mga taong mga nabiktima. Ha? Ining mga ining fake nga kwarta kay mura magipug kwarta sa samang pagkaagi adunay daghang mga taong nga biktima niining mga pagpamatuod, mga pagpangwali kay mura magyud sad pod og tinuod. Tiyaw mo ba'y nagdalas pulong sa Dios, gigamit ang Biblia ug unya mao nang madala ka. Pero paagi nagyuna sa yawa nga ang kamatuoran iyang tapatan ba og bakak. Unya ayaw mo pagunahuna nga ang yawa kuhaon ang kamatuoran naa sa inyo. Ang paagi ana sa yawa punan ang kamatuoran og bakak og sa hinay-hinay ang kamatuoran mapadapli na sa imo og ang bakak na munay imong tuhuan. For example, dito sa tanaman sa idin nakigsulti ang yawa sa babae. Di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Ug ang babae mitubag sa bitin nga nag-ingon, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan gawas niyang bunga sa kahoy na taliwala miingon kanamo ang Dios, dili kamo magakaon sa bunga ni ana ni maghikap kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana mamatay kamo gayod. Mao kining mga pulunga, mga butanga ang gikatug-an ni Eva ngadto sa yawa, ha? Nagpapanggap nga bitin. Ug imong basahon ang 3:4 og 5 ang gisulti sa yawa mao ni, dili gayod kamo mamatay. Dili ba magkatugma-tugma lang? Ang gingon sa Ginoo, ayaw mo kaon kasi lang mo kaon mo mamatay kamo gayod. Pero ang gisulti sa yawa, dili gayod kamo mamatay. Mao na nga ang bakak mura gipud og tinuod. Mo na nga magamping ta. Well, tinuod ba ni nga ang Ginoo ni balik na? Adili na tinuod. Nga naman, kay wa gyud ni ana magtug-an ug magpasabot ang Biblia. Ilar na. Hinuon si Kristo na mulong ng daan sumala sa Mateo kapitulo 24 versikulo 4 ingon siya, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Tandaan ha, kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan ug manag-ingon ako mao ang Kristo. So mao ni karon ang nahitabo nining pundok gitawag the Church of the Almighty God nga ang ilang Kristo ni ana babae ug unya naa nagpuyo sa China. Dako kay nang pagpasalaag. Unya kini sila ang ilang gipalapnag niini karon kanang ilang mga libro nga giingon nila nga bag-ong mga pulong. So dili na kaayo sila magtagad sa Biblia kay ang ila ana adto na sa gitawag og bag-ong mga pulong. Karon niya atong tugutan apan dili nato uyunan base sa ilang gisangyaw nga ang Ginoo ni balik na. Sila gani nga nasakop anang punduka ug nagsangyaw anang mga butanga wa pa man gani makakita sa ilang ilang Kristo. Ha? Unya tan-awa pinadayag kapitulo 1:7 sa pagbalik ni Kristo, sa pagbalik sa Ginoo, makita siya sa tanang mga mata. Kung ang Ginoo nibalik na base sa ilang pamahayag, nganong wala man pud sila makakita, kami wa kakita, kamu wa kakita, nga ang pamahayag sa Biblia sa pagbalik sa atong Ginoo, makita man siya sa tanang mga mata. Kining puntuha hayag ug dayag nagpasabot lamang nga bakak ni munang nag-ingon si Kristo Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Karon kung atong tan-awon ra gud ni ang pamatuod dinhi sa Biblia sa Buhat kapitulo 1 versikulo 9 og paingon sa 11 og samtang nakapamulong siya nining mga butanga siya sapwang sa panganod hawa sa ilang mga mata ug samtang sila na nagtutok pa didto sa itaas adunay duha ka tawo nga nagbistig maputi
o nga mitungha og maingon kanila, mga taong mga Galileanhon, nganong nagatutok man kamo paingon sa itaas? Kining Jesus nga gikuha gikan kaninyo, mubalik raon niya nga sama sa inyong nakita. Busa sa pagbalik ni Kristo, dunay nakasaksi, dunay nakakita, ano sa pagsakayab niya sa langit, sa iyang pagbalik, makita pod kaysa mubalik nga sama sa inyong nakita. Karon niya, sa pagkayab ni Kristo sa langit, klaro nga pinagis mga panganod, hawas lang mga mata, hangtod nga wa na nila makita si Hesus. Kung imong basahon ang the Word of God sa chapter 1 verse 9 up to 11 sa Acts, karon niya, kung atong tan-awon sa pagbalik ni Kristo, mauni ang mga bersikulo nga mga pamatuod nga inyong analisahon, nga kanang doktrinaha ug pagtuluohan na bakak na. Tanawa, pinadayag 1:7, sa pagbalik ni Kristo makita siya sa tanang mga mata. Nganong wala man sila gani pud mismo makakita nga sakop sila ng punduka, kamo diha wa kakita, kami diri wala makakita. In short, nga kita wa pagyud makakita, ug tinuod man na ang ilang gingon nga nibalik na ang Ginoo. So ni ay atong bantayan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Kung atong basahon sumala sa gihisgutan sa Juan 14:1-3 nagingon, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios, sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga puloy-anan. Kung dili pa muingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang ninyo, nga kun makaadto nako makaandam og lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako ato ausab kamo. Malinaw nga sa pagbalik ni Ginoong Hesus, sa nagsulti mo siya dunay daghang puloy-anan, mubalik siya dinhi, kuhaon niya ang mga iya ug dad-on niya ng maong puloy-anan sa gingharian sa langit. Karon sila nanong niya pa man lagi nagtuyok-tuyok sa kalibutan, niya pa man nagsuroy-suroy nga sa pagbalik ni Kristo usa sa tumong og katuyuan sa pagbalik ni Ginoong Hesus, magakuha man sa mga iya unya iyang dad-on dito sa gingharian sa langit ug papuy-on ni anang puloy-anan nga iyang gisulti. Sila mismo wa gani, di ba? So diha makita nimo ang bakak. Sunod pa naman, tandaan ta na na unsay gisulti dinhi sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 12. Gisulti sa Pinadayag 22:12, tan-awa mo abot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matagusa sumala sa iyang binuhatan. Sa pagbalik ni Kristo, ang pagbalik ni Kristo, ang matag-usa magahatag siya og balos sa iyang binuhatan, maayo man og dautan. Sila gani mismo wala pa man gani pod nga sakop anang punduka. Unya moingon sila ni balik ng Ginoo nga sa pagbalik ni Kristo matud pa niya, tan-awa mo abot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matagusa sumala sa ilang mga binuhatan. So pinasikad sa imong mga binuhatan, pagabalusan ka, igabot unya sa Ginoo, unya matud pa nila ning abot na niwa man lagi. Balusi ang matagusa sumala sa iyahang binuhatan. So kining tanan nagpaila og nagpadayag, nagpasabot lang ni nga bakak kanang mga bahina, bakak ng mga bahina. Karon ato pang dugangan, ang gipasabot dinhi. Kung atong basahon sumala sa Juan kapitulo 5 bersikulo 28-29, ingon nini ang gisulti, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong. Tanaw unsa man ning tanan na sa mga lubong? Ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, ug ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. So dinhi makita mo nga sa pagbalik sa atong Ginoo, ang mga nangamatay mabanhaw diha sa ilang mga lubnganan. Karon sila gani mismo
wa man nila makita nga nabanhaw ang mga patay des lubngan nga kay ila nang pamatuod nga ang Ginoo nibalik na. So dako na nga bakak. Kung ato pang dugangan pagpasaang gipasabot sa Biblia sa nahunang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 nag-ingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Himbalik naman kahang Ginoo nga naman ang mga patay wa man lagi na mamangon. Ha? Kaya mo nagisulti. Unya sa pagbalik ni Kristo uban ang iyang mga manulunda. Nga kung atong basahon ang nahunang Tesalonica 4:17 nagingon og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, kay sa pagbalik sa atong Ginoo dili man tanang tao patay na may buhi. Nagingon og kita nga mga buhi pa nga mahabilin paggasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon ini baga pakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Nganong wa man ni matuman gisulti man dis Biblia nga sa pagbalik sa Ginoo ang mga patay mabanhaw mabuhi ug ang naabtang mga buhi nga mga matarong sakgaon sa puwangon sa mga panganod ug sugaton ang Ginoo diha ibabaw sa panahon. Ngano wa man ni mahitabo kay nibalik na magaday ang Ginoo sa laktod paggasulti ang mga pamahayag sa Biblia nagtug-an og nagpasabot lang nga kini tinuod ug walay bakak ngano man tungod kay gisulti na daan magbantay mo nga walay magpasalaag ninyo. Unya asa maron na kay naa na maghanibalik na magas Kristo ang Ginoo. Nganong wa pa man nga banhaw lagi ang mga patay, nganong wa pa man sa puwangas mga panganod kanang ilang Kristo na ang hinuon nagpuyo sa China. Unya daghan ra bagid og imong itres ang record ana ay pastilan na involved na sa daghan kaayo mga dagko nga mga krimen dito sa nasod sa China. Unya patuhuon sa iyang mga alipores nga hibalik ng Ginoo, wala gid ni anay mga kamaturan diha sa Biblia. Dugang pa nga pahayag sa pagbalik sa atong Ginoo. Kung imong basahon ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 hangtod sa 33 nag-ingon, og inig-abot na unya sa anak sa tao. Ang anak sa taong gihisgutan dinhi referido kini ngadto kang Kristo. Og inig-abot na unya sa anak sa tao uban sa dakong himaya og sa iyang tanang mga malulunda. Siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pagbalik ni Kristo ubanan siya sa mga manulunda ug maglingkod siya diha sa iyang mahimayaong trono. Karon kay naa nagpamatuod naman silang lugaran ni abot ng Ginoo. Ang pangutana hay may mga manulunda asa man ng ilang Kristo naglingkod sa trono. So tinaw og bakak na unya sa pagbalik ni Kristo sumala sa 32 pagatapokon niya ang tanan nga mga kanasuran ug iyang lainon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Karon nahitabo na bagyod ni. Ngano wa man kay wa pa man gyud mo balik si Kristo. Unya dingon siya ang mga karniro sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Meaning matarong og dautan ra ang tao sa pagbalik Ginoo duha ra ka grupo. Unya naabot na ngano man tanawa ra gud ang 34 nagingon ug ang hari magaingon diha sa iyang tuo. Umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Nangyari na ba ni? Wala pa. Wala pa nabanhaw ang mga patay. Unya, kung imong basahon ang nahunang Korinto 15:50 ngadto sa 53 nagingon, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Nawa, sa pagbalik sa Ginoo dili tanan tao patay pero ang tanan mausab. Nagingon sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpeta kay ang trumpeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. Ug kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay ug kining lawas nga madunot ra
pagailisan unya og dili na madunot. Nan kay nibalik na magkadeng Ginoo nga nuwa pa man ni mahitabo. Unya tan-awa ra godo sa diha nga ang tao kailisan na sa lawas nga dili na madunot og dili na mamatay. Mo ning gisgutan sa pinadayag 11:12. Ha? Matud pa unya na dungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagingon kanila saka kamungari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Nganong wa man mahitabo pa nga ang mga dautan nagtan-aw gisiapuang sa mga panganod ang mga matarong gidala paingon sa langit, sila gani mismo nga nagpa matuod nga naabot na Ginoo naa pagadin nagsuri-suri sa kalibutan. Unya pagbalik ni Kristo dadon ang mga matarong sa puwangon paingon sa langit ug ang mga dautan magtan-aw kanila. Karon wala pa na mahitabo ngano man. Kay wa pa man mubalik ang Ginoo. Busa sa dili pa mubalik ang Ginoo, maguna ang daghan kaayong mga katingalahan ug kaybulungan nga mga bakak ang tuyo aron ang tao malimbungan sa yawa. Muna nga mag-amping ta kanunay kay karong panahona, kumpiyansa kayo ang kadaghanan, kumpiyansa kayo ang tao, pero ang yawa doble ang paninguha o paningkamot aron ang tao iyang mapasalaag. So ang pangutana, mutuon mo ani, dili nga naman bakak na siya. Ug tungod ni ana, Brother Buboy, nagtuo ko nga imo nang mapataling na nasabtan ang pulong sa Ginoo, dili na tinuod, nga nibalik na ang atong Ginoo kaysa pagbalik ni Kristo mabanhaw ang mga patay hatagan ni og balos ang matagusa ug unya laino niyang usag-usa gikan sa karnirog kanding ug unya sa pagbalik ni Kristo kuhaon niya dadon ngadto sa langit nung puloy-anan. Kining tanan wala pa mahitabo apan sa dili madugay magakahitabo. Busa karon pa lang, Brother Buboy, usab once tanang naminaw karon, hinumdumi ninyo ang mga pulong sa kamaturan ug unta kamo pagagiyahan ug pagalamdagan sa Ginoo aron dili na ta mahisalaag sa mga taong na nagpahisalaag. So Brother Buboy, dili tinuod nga nibalik ng Ginoo kay nibalik pa ang Ginoo kamo, kita makakita kaniya kay makita man siya sa tanang mga mata. Daghang salamat si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw, pagpasabot sa tanan natinawan ug nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato usaning basahon makadiyot ang mga nakita nato sa screen. Niya si Sister Lilia Paradiro Balgos, no? So mayong gabi nimo, Sister. Niya nag-send siya og mga heart og kamot nga nag-pray. So thank you kayo Sister Lilia Paradiro Valgos. Niya pod si Mrs. Alex Liaban nag-send pod og tulo ka kamot nga nag-pray og tulo ka mga heart. Niya pod si Gina Jason Caburnay. Gina Jason Caburnay. Mayong gabi ninyo mga kuya, na miss manako manimba oy unsaon wala may simbahan diri sa Saudi, mag-abang na lang ko sa inyong programa. Salamat kayo Sister Gina Son, no? Naday ka sa Saudi. Naagod dihay simbahan sis pero sa imong nahimutangan wala lang. Murag walay simbahan sa Saudi, Brother John. Wala bagit? Wala kay bawal na dito sila. So Posible pero makaigsunan dito say magsikreto sila asimbol. Posible nga simbahan raywa pero na ay mga magtotoo. Kay sila si Brother Ronilo, naaraman gatan-aw sa ato nga program. Yes. Masabado say mag-online na lang sila. Niya sad si Princess Jonah Disabilie, mayong gabi usa ako ka Adventist, mo greet lang unta ko sa akong igsuon diha sa kinatarkan nga si Manang Klaring og sa akong mga pag-umangkon Kinsa man nga inyo ni Tia si Ami Saspa diri sa Biaktos. God bless. Biaktos, oo. Biaktos. Kinsa man nang Klaring Ilustrisimo,
Mao ba nibot pasabot o klaring asawa ni Brother Dudong de Real? Wa man gibutang diri. Manang klaring raman. Niya ang nag-text, message ani si Princess Jonah Disabilie. Okay, mo ni ato mga nakita sa screen mga higala o niya adto tas paghatag og tubag nos pangutana pero ato sa diding tagdo ning pikas nga screen alang sa mga nahiduga nga nag-like sa ato nga program ato ning tan-awon mga higala. Haritas mga nag-like niya si Ropino Moreno, niya si Junior Nueva Clavis. Ay, Dong, may gabi ida, Dong. Long time no see, Dong. Niya po si Gina Siricon Deheto. Ay, ma'am, salamat sa pagbiyo, ma'am. Wa, siguro gud kayo kapuya. Ma'am Gina, diya sa Dawis Maya, Daan Bantayan. Niya po si Batchanciela Ilustrisimo Horlands. Ato pong nakita din si Magadji Asumbog Humula. Niya po si Mrs. Alex Liaban. Aritas mga nag-love na ini mga nahidugang nakita nato dinhi. Kiniya si Maylin Codira Batak. Niya si Lilia Paradero Balgos, Jojo Cordoba. Niya po si Jaina Clavis, Arlene Bulambao Oliamot. Niya po si Chari de la Cruz Nogas. Niya nakita nato si Mincy Gabisay Sinadhan Hedokos. May gabi ida, Diamonds. Niya po si Senio Monies Tekelio, Narcipi Pilayo, Edo Liberio. Dong, Muñez, Tequilio, may gabi ida, Dong. Long time no see, Dong. Niya ato paning tanahon sab dinistong cellphone. Mayong gabi ninyo mga brad, unsa na nga relihiyon nga angalan sa ilang Dios kay Yahweh man. Actually, kini magongkuan, kining Yahweh dugay-dugay na ni. Dili na sila mo gamit ana na ang pulong Hesus. Ilahan ko Yahweh. Kay ilalaging kuan kunuhay nga mo nay original gyud nga ngalan sa atong Ginoo. Pero mayawi man mahiuba o unsa diha basta nga sa Dios na wa nay problema kay ang mga lingwahe naglain-lain man gyud. So kana sila Yahweh gyud na. Okay, namugoy magsunod nato madumingos buntag badyon nga Yes, programa sa Yahweh. O sana ka ngalan sa pundok pod nga nagprogram pod no Yahweh. Okay, moadto na tas paghatag og dugang tubag. Usa toy gyud sa to paghanay badyon ang pangutana. Ang iyang pangutana nga nabasa ko niya sa gipost sa Facebook nga ugay ra kuno ni balik ang Ginoo. Mutuo ba mo ani, sir? Okay, salamat no. Nakabasa siya sa Facebook nga motuo ba mo nga ning balik na ang Ginoo. So, imo may pangutana na higala dili mi motuo nga ning balik na ang Ginoo. Nga naman sa pagbalik sa Ginoo usab baya na ka makahahadlok alang sa mga dili andam. Wa pa nabalik ang Ginoo. Hinoon si Ginoos nagsaad siya. Ang Hesus nga mikayab sa langit nagsaad nga maoy mobalik kanis kalibutan. Dili kay mobalik siya sa lain na sab, babae na. Naay babae nga Kristo, daghang biya po nagpatotoo nga dunay Kristong nabalik na. Doon naman ganay pundok nga nagwali nga niadtong 1914 balik ang Ginoo. Pero wala makita sa atong mata ra kunos pagtuo. Mo ilang pagtuo. Nguban pod nagtuo nga nimbalik ang Kristo diha sa dinagat. So daghang kayong patutuo nining kalibutana. Ang uban nagtagna-tagna nga sawa pa ang tuig sawa pa ang
ang nagkahinapos ang tuig 2000, daghan kaayong nagpredict nga mobalik ang Ginoo pagkatuig 1992. Di amay pamphlet nga ako'y gunitan diri ang Tabira World Vision. Ilang ginawali nga kinahanglan daw magpasilyo ka 1991. Kay pagkatuig 1992, only nga ang siniliyuhan mauray mada ngadto sa langit. Kay balik ang Ginoo ng panahon na. Nya human ana mag-ihap og 7 ka tuig. Gitawag tribulation period. Ani ang panahon na mabalik ang Ginoo magpakita na gyud sa tanan. Gamay ra ko na makasurvive ni anang gitawag og tribulation period. So may ilang pagtuo, mabalik si Kristo anang 1992, niadtong 1992 nga dili makita sa mga tao ang makahibaw matarong ra, matingala kuno mga daotan. Asa na ang ilang maminahal sa kinabuhi, nagkinabuhi matarong nga wagtang secret rapture. Wani maghihapong 7 ka tuig, gitawag 7 tribulation period, humana na, mabalik na kung Kristo diha sa iyang himaya, makita na, gamay ra ko na makasurvive ng panahon na. So nagkalain-lain ang mga teori, ipasabot. O niya, naisgutan na Belgian kaganiha, na pundok na nagtudlo nga ang Kristo ning balik na sa persona sa usa ka babae nga mao naa sa China. Anya akong gi tan-aw mga higala sa Google. Murag di gyud maayo nga nahunaon nimo kay gitawag man ning Church of the Almighty God kini nga pundok mahigala. Anya naakusar man ni nga na-involve ni gitawag ni kulto o niya na-involve siya sa daghan kaayong mga kanang dili maayong mga buhat dito sa China ni adto nga panahon na. Aniya nahitabo nga ning kailap sila sa kalibutan, sikreto mo ni akong basahon diri. Ang title, What is the Church of the Almighty God? China's most radical cult is relatively new, found just over 2 decades ago by Xiao Weishan, a former physics teacher who has since fled to the United States. Anya kung atong basahon din sa unahan, ni ay daghang impormasyon nga naghisgot mahitungod ni aning bahina. Nya gipasabot din nga usa ka babae ilang gisabot diha ang Mateo 24:27 nga ang kilat magakilab gikan sidlakan paingon sa kasadpan. Mao na ang usa ka babae nga Kristo kuno nga nagpatuo nga siya mao si Kristo. Kanang gisaad sa Biblia nga mabalik si Kristo, nabalik na krus Kristo o ang Kristo ning balik mao ang usa ka babae nilang founder. Anya motuo ka ta ana og nag-study gid tag Bible, di gid ta katuo. Kay kung imong tanawon ang Kristo, ang Hesukristo nga nagsaad sa Mateo sa libro sa Juan 14:2 og 3. Wa gid magsulti nga dunay laing Kristo mabalik. Ang atong mabasa matod pa ni Ginusos niini nga Biblia, didto sa balay sa akong amahan. Si Hesukristo gid ha nagsulti ani. Sa Juan 14:2 og 3. Didto sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Moadto ako didto aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Diin si Kristo miadto, nagpahibaw, nagsulti gid siya. Moadto siya sa balay sa iyang amahan. Sa langit, tungod kay ito aman sa langit ang amahan, magampo tang maingon man tang amahan namo nga anaa sa langit. Ingon si Jesus, moadto ko didto og mag-andam ko og lugar alang kaninyo. Asa ang Ginoo ay human siya ang pagkabanhaw? Misaka siya sa balay siyang amahan sa langit. Nag-andam siya og lugar tuloy-anan para nimo og para nako.
O niya, gaingon ang versikulo 3, kung tuan na ako dito, og makaandam na, og lugar alang kaninyo, mubalik ako, aron kuhaon ko kamo, aron nga kung asa ako, ato usab kamo. Personal gud nga pamahayag ni Kristo, siya ako, mubalik ako. Kung makaandam na kog dapit ala ninyo, mubalik ako, og kuhaon ko kamo. Wa maingon nga dunay lain nga mubalik, nga mutungha ko, o babae na. Wa. Ang Kristo nagsaad, nga miadto sa langit, nag-andam og pulianan, mao'y nagsaad nga mubalik siya ning kalibutana. Siya yun mismo gihapon mubalik. Dili kay babae na ang mubalik. Ilan ang gipatuo karon ning abot rabag maminilyon na ang ilang mga membership sa tibok kalibutan. O niya, di na pangutan-o ni mo na kay naabot man na bisan diri sa aduna ganitay gibabustudihan nga usa ka estudyante diya sa Busogon, o niya na-Adventist na ron nga dinhi sa Sanrem nag-study sila online nga study nila, mahitungod ni anang Bible study o niya Church of the Almighty God. O niya na personal daw diya gistorya yun, naghisgot gani ko na magtukod sila og simbahan dinhin dapita sa Sanrem. Naabot na sa mabuli og suroy, di na magdaog ngalas relihiyon, magpapretend ng Catholic, magpapretend sa bisan unsa, yung pundok o niya, di na dasigon ang tao pag atong simbahan, magpundok-pundok lang diha sa panimalay. Yan man ang Church of the Almighty God. Bantay taan ng mga grupuha. Gitawag nagkulto na involve sa dahang krimen dito sa China sa unang panahon. Ilang gipatuo nga mauna ang Kristo nga nagkilab gikan sa sidlakan, paingon sa kasadban, kusog daw ang mensahe nila kay Samas Kilat. Kaylap sa tibok kalibutan. Hintuo po din taon ang naasad tayo amigo nga grabe gid ang pagtuo. O kung sa baka tinuod baka ng pagtuohan niya. Kay layo raman sa gisulti sa Biblia, maging musakar. Ang Kristo mabalik, wa man maingon mabalik sa personas babae. Ingon man siya nga siya mukayam sa langit mag-andam og pulianan. Makaandam na siya mabalik ako og kuhaon ko kamo. Si Kristo gid mismo ang mabalik og sa iyang pagbalik ning kalibutan na kuwaon tadinhi ang mga matarong, kuwaon dinhi ang iyang katawhan og telhon ngadto sa langit. Kung ang usa ka gitawag og Kristo diha sa Church of the Almighty God, mauna ng Kristo ha. Ngano wa pa man lagi sila madaag langit. Nagkatagay pa mas kalibutan nga ang gingos Biblia, ang Kristong tinuod nga mabalik, kuhaon ang mga taong matarong aron dalhon didto sa balay siyang amahan. Ngayon sa panginhitabo, inigbalik ni Ginosos. Inigbalik ni Ginosos ning kalibutana. Sa atong mabasa sa nakasulat sa unang Tesalonika 4 versikulo 15 ngadto 16. Atong tan-awon, mobanhaw ba siya og mapatay ang matuod nga Kristo? Kaning babae nga nagpatuo nga mao ang Kristo. Matod pang badyon, babae mo na, Krista na, di na Kristo. Atong tan-awon ang gisulti sa balaan na kasulatan. Paminaw kung basa na, unang Tesalonika 4. Ang pagbalik sa Ginoong ni Ginoong sa Kristo. Mao ni gititle. Mga igsoon buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran. Mahitungod ni adtong nangamatay na aron dili kamo mag-uol ingon sa mga tao nga walay paglaom. Kay kita nagtuo man nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa nagtuo kita nga banhawon kita sa banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Ginoong Hesukristo og paubanon kaniya. Nagtuo ta nga ang nangamatay nga mga matarong banhawon unya sa iyang pagbalik ni Jesus aron mo uban kaniya paingon sa langit. Dalos langit nga naman kay tuwa dito ang puloy-anan nga iyang giandam alang kanato. Dili kay magsurusuroy pas kalibutan, mga big pa,
mulukob sa kalibutan ang Kristo. Manalayo ang gusto nood. Ani aton tanawon pag ang bersikulo 15 mga higala. Kaya ito mabasa, ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini, kita nga mga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili kita mag-una nga guslangit niadto nga matay na. Ang gisultis bala ang kasulatan pagbalik sa matuod nga Kristo ning kalibutana. Ingon sa atong nabasa higala nga ang maabtang buhi kay naay maabtang buhi sa pagbalik ni Kristo sa mapananglit. Mabalik ang Ginoo karong gabi. Mga buhi man ta. Unyag nakaplagan nga nagkinabuhi kang matarong atubangan sa Ginoo. Ang gisulti sa Biblia, ang maabtang buhi sa pagbalik sa Ginoo. Ingon ni nga dili sila mag-una nga tos langit. Ni adtong mga tao nga nangamatay na. O wala ulos-ulos ang nangamatay matarong napaslubnganan. O ni inigbalik ng lusos ang naabtang buhi dili unahon og das langit. Unsa man ni nangamatay matarong? Kung atong basahon ang bersikulo 16, kay ang Ginoo gayod maong manaog unya gikan sa langit. Ang Ginoo manaog ha, pagbalik niya inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manununda. Kinsa kauban ni Kristo? Mga manununda magsininggitay mga higala, magdalag trumpita ang manununda, magbanda murag magtututot gikan sa langit, magtukar ang mga trumpita nga magapatay hupon sa mga niadtong mga tao nga niadtong mga manulunda. Unya ang nangamatay matarong banhaon aron dalos langit. Wa gina mahitabo sa nagpatuo nga Kristo nganing tungha sa China. Munang mabantay ta kay gawas nga dunay Kristong tinuod nga presidente si Kristo nay mutungha nga mini nga Kristo. O sa di pa mabalik siya ni kalibutana. Naamay ning tungha, ebidensya na nga di tinuod kun dili mini nga Kristo. Wa naman tay time higala sa di pahingpit a puso atong tulumanon ni ang atong Mga higala, mag-ampo kita. Lalangpanan ka nga Diyos sa walay